A few moments later. Guys, dia nagbungas among pipino dia. Hala, grabe nagkaadyo. Wow, dia na nakoy mukbang na ni sunod adlaw dia guys. Nagkaadyo bujak. Uy, salamat kaadyo. Grasya na pod. Salamat kaadyo Lord. Grasya dia. Thank you. Yan na. Na bujag. Dia mandas ubos nagikan ang bunga. Bikog dari ibabaw. Ya pod. Thank you kaadyo Lord dia. Oh, dia na pod. Salamat kaadyo dia. Ya pa, nilubog na mas juta, gisa. Ya. Uy, lubog mag-isa, juta, na guys. Ya, salamat ka, Jo. Dan taon may grasya ng pipino. Ya po guys. Lubog pa man, ha? Layo ko. Uy, di na gajod guys. Ha? Tangpopon? Jusa, kay gamay pa. Oh, pupuna ni, pupuna dahil ko naman guys. Kaya hindi ko naman nagka yung sa Papa Gabriel. Ya. Napupuon. Yan na guys. Yan. Yan na guys. Anong gasan? Yan na, ipipino. Dami ni butangan na ba uguan? 8 o'clock or di batang. Ngayon, nilami ka. Uy! Naigo nagsimod! Pastilan ikaw dyan! Naigo na na imong simod. Lato-lato, boy! Chuh, kurma. Ano na? Uy, pakialam mo. Nasa nahiwi naman na imong leper. Nahiwi naman. Na mas kilid. Namunga na lagi yung kuan. Pipino. Dudag to, Jepod. Bagong arrange ra ba na yung mga buwak, ipang arrange na ipapagabril ng buntag na. Nangalaos lamang dato isang ibalhin. Di ka dito ang ibutang dato kay nangalaos. Anas landong. May panagsak lang ito landong. Narikas na idaghang sikwa dia. Ito. Tapada na, salipdan na. Nagkaanan sa kaadyo. Banga na utanan. Kasi ito'y mangutan diha, mga hilig mangutan na. Panguha mo dari. Susis ako dari sang kubasa guys. Ugli pa ba? Apa dia? Naripod. Uy, guwang na kaso. Narin pupuon. Ya. Ang pupuon na da. Harang ng guwang ah. Ha? Guwang na. Guwang na kaso. Yan na guys ang ipupo. Yay! Naka-harvest na po. Salamat kaso. Harvest na po ni kubasa. Pampalinaw sa mata. Nanang alabo na. Pagsilan. Vitamin man kunin sa mata. Oh guys, there. Ito mis bata ka na nagbadi na bubo. Ito mis mga laki. Sa? Nakuha dyan yung mga laki kay mga uwagan man. Yes, no. Nag-vitamin ko na sa mata. Kana ko ng badjing naghubo. Suro mo diha. Naong din lumog. Gikan sa garden guys. Kubasa og pipino. Dapaw bi. Kubasa og pipino diya. Uy, salamat sa grasya. Hila rin isa guys diya. Nagkamari na nilang lahiya. Murag heart. Mutimbang ganing tag-4 ka kilo. Kini. Kini lang. Kini na dyan. Eh, diha saya, gila ni palitingan. Ni halin ugot sintay. Nga ni kadako. Ano na pang kuhan sa mga bata. Lauoy. Mungkaan na ba na Jitro? Mungkaan na na no. Sakto na ni mo ba Jitro? Jitro, eat ka na be? Ha? Uy, kaan si Jitro kubasa. Kariyaharing butangan uguan. Kanang ituklak ungay ituklak uwe ituklak. O, dito na isaw-saw suka. A few moments later. Ay sa mes ubos guys, na maghangi gagaw ning uli kag Manila haning hagden rog reels magtu-TikTok ming duha be. Ilahan ka ni Ron. Pas ka ni Ron kasag mangi iron. Litrato do patay dai. Awan ni litratos uyong yang. Wow. Uyong to si ilas kalaw des una birthday. Naman ko na reunion na to sa ni uyang. Hindi ka ba sila mo? Ha? Hindi ka Ano ka baso? Pesa ato saya. Do ka buok? Ang baso jara. Uy, ang sa may manang basuhang managuyab man ni. Uy, ginoo ko jara. Alam mo sa to? Tara guys. Makabunaw. Uy, jara ginoo ko nag-am ning baso. Ya. Ala ginoo ko. Stilan. Uy, di man dira nagkaang baso. Lagi. Do kumpiyansa ya na man ning mga baso na na. Stilan. Na nagka ang na panghuan niya
na sa kuan pang degdegan. Nangita ko picture ni Uyong guys, kaso madlay picture siya. Yang mangutan ako sang isa kay daan. Sumaras ako da. Aris ako da. Oh. Naman to ngayon nun. Uy, hapit na 1 year si Jitro. Kumbati bi, kumbati lakaw. Ano kamao? Sa naran na ka ni guys, Jitro karon tanawan ni niwang ka nagipon na. Lamay nga ni pus bibi dalton pohon. Mo niwang nas dalton Jitro. Mora nimo ka nagngipon ka naman. Magtuman na guys, magtuman na mulakaw na gajud. Lato. Kuya Kinkin marang na lato. Binay ko ang Nagtaong guys, adi ah. Grabe taong lanas. Taong ni sa manghud ya. Nagtapok kay ng taong dari. Grabe, naghanam na panilagutan ng dari. Taong Dapi ukra, hoy nangaguwang naman eh, sayang. Sayang ka adyo nangaguwang, di ah. Sayang, manguha ko lang. Uy, manguha ko guys. Halapuan. Hanay ilunod sa dinungag. Sama sayang kag. Panghuaan kay sayang ka aso nangaguwang na Ano guys, ang guwang na sayang na. Paladaan na naman na. Kuanon? Kanang binhiin na raman. Kuha man nila am na ma. Wala am na sayang ka aso. Gray. Nanunok man. Naghana naman di ay day. Lagi lamin lapuan sa butang gus lagi na musba. So tas suka, pites nakaazo. Ya dapat dagko nilang ko ano nay. Ganay tangkong, grabing tambek ang tangkong dari guys. Maso pag tangkong kay tambek, pastilan. Daghana na guys. Ken pakuha sang sudlanan ken. Dai mga zo pugog tangkong dai. Dapat tangkong guys dia. Lami ka azo. Wow, lami ka azo tangkong dari, grabing himsuga ka azo. Jetro! Lagajud basta jud bata guys nga mulakaw na nga makamuritsing nagajud agi. La kumbati Jetro ro makamog lakaw. Kar mosulod na kasi mo kuya Jian maglakaw. Migo jud silang kuya Kinkin. Ano man dai na malagi pipataban. Taong patabanan po ni mong taong. Uy, maazo ni. Pinakbit na gajud sa napay kuan. Tangkong, impas guys di pataban taong. Salamat. Patabanan mig taong. Ray, ako manig ni Maroy. Hi guys. Oy, dia. Taong. Yehe, ganahan magkog taong jahang ituslo og ginamus or kanang suka, butangag butangan og sili, butangag asin aw pait sa kaadto. Yes no. Pod. Dia. Love it. Hara may imong kubasa dai namunga. Ni bunga imong kubasa? Ani bunga? Amazo. Haman sa kita kaagliso. Sa kubasa, ni bunga gizahad war pagkabuok. Nagsubuyag na. Surtian to. Daghan na dari laguan guys. Uy. Na libre na gud dari gulay di na ta mahadlok kay wani mga spray. Wani medisina ba? No, kaya kana mga baligja na skuan, market wa ta kay bawo nga kargado ng medisina kay syempre aron di mga daot. Di lagi madaot, tagilang tanong, magtao mo pa'y madaot. Halami adari, uy. Hala, dapat sisang upo, imuriday. Hala, grabe guys. Dapat taunganan po dari. Aglato po na upo, orang dake akadyo. Uy, dagke naman ni day, 2 kabuk bunga na Hala, grabe bunga, dagke Dagke naman po tinaw. Hani, baguwang na uy. Hala, grabe na kada may uding kurang babit. Halang dake akadyo. Tapos isa to Grabe. Libre na dyan dari gulay guys. Basta magkugi lagi pananom na agad tayo ani. Yes no. Nay taongan na, nay upuan, nay upo, nay taong, nay ukra, nay tangkong, napadjida to'y taong. Kapay kapajas, kaming napod. Asa ka? Grabe ka dyan lami agad dyan. Sa magkugi ka dyan upananom na agad dyan tayo libreng utanan. Thank you sa taong. Gadi apay ukra. Lami ada taong nilas along kay himungahon. Kari pwede na ni. Kari pa sumangil man dyan. Kuhaan ni ay. Buktoon. Napod.
Ano maka-experience ko panguha? Ha? Ha, Manday? Dadto? Hala. Hani turtahon. Coba ka. Ha, mga lidag ko basa. Ya. Papa ko na subes. Asa Manday dadto? Mga pa ko. Bayaran ni, uy, tiyaw baga tangon. Uy, dapi bulang huy. Pastilan. Uy, dapi bulang huy. Tiyaw bulang huy niya. Kadang ang dako bulang huy ron. Jadi ano lami aning daghantag tanom kay daghantag mapupo ba? Pastilan. Salamat kados nagpapupo. To guys ya. Lami agad din natay tanom kay natay mapupo gajud. So barter agon mi dari guys. Aga ko basa. So gilapod bat taong og kanang naay ukra. Jadi pilang upo dia. Lami ra ba siguro na ako anon. Adubuhon din na pi kaming duha ka buok. Uy, di na pi daghang batin-batin. Tulo. Yapod. Upat ka buok. Uy, maajo. Very good ka ajo. Napid. Lang tangkong dari aran tambal ka ajo bujag. Aran bangahag itong tangkong dari aran dagki Ano man tangkong ani mangatay? Adi ni mangatay manuhoy ra ni. Manuhoy ra de kono ni. Oy, dan ako'y gulay. Libre gulay. Lami ni mula agta kay natay utanon ng guli. Libreng house nga utanon. Salamat sa manghod. Noog ni Dezamila to Ang mga manghod. Salamat ka, Jo. Dahil lang kapadas arang nagbunga Majo ni kay lingkod-lingkuran na daring magkaanog na hinog. Ya. Rarajang nabuga guys. Pila ron ni kadangaw. Mga 5 aras siguro ni kadangaw. Ikazuta. Nabuga Nagkubasa ni Jamila. Nakaka-harvest na kada ni Day. Naka-harvest na dyan do ka buok. Dagko man day pod. Maning liwatan tos bahay Day. Kana. Digina. Nakakadugbunga. Kuano? Dagkeun pughad kadto. Lami ini si. Dali na mi guys. Dali na daw, Ken. Dali na mi, pamay na daw utanon. Dali na mi pakbiton. Ngita kong litrato sang lulo, manday ko no. Mas lemang litrato si Aya. Nah, mura, madung na pa ron. Bukag na ron. Ay, sa baag lato-lato, maroy. Baag lato-lato. Wa may picture sila si Aya, abi kong naa. At wala ka lang, basig to apa pa ipanglabog. Ni agi na magbadyo. Lagi, dato sang isa ka ijaan guys, atong atuon katong mangya. Nagkagubot ng mga manok ni Papa Gabriel, gagmay dagko, ala kung bati. Anad na sila guys, tinuan mo, limang layas na rin bahay, naragaran-haran. Lain itong grupo, lain pa na rin grupo. Grupos gagmay, grupos dudagko. Tada, grupos bas dudagko. Grabe, grupo-grupo hay din sila guys. Tapi grupos mga senior, grupos mga bata, grupos mga ulitaw daga. Pana. Yes no. Pakto na kami nikmo ira tala kat litsunon. Nikmo ira tala kat litsunon guys. Guys, maniha punta ninjo di ara ukra og taong dia. Gilapuan na raman kay wa mi ipakbit. Wa na pakbit guys. Mon mi alamang. So amon na lamang gilapuan. Maniha punta ninjo dapi inanunan. Niya punta ninyo guys. Niya po, naghukas kay limutan, arang alimutan jud po dari guys, alingiing ka adjom, uwan buti ni. Muti mo sa sajaw ta. Sajaw sa grills. Ito hinahinay ra po to guys, ito kuan. Anta, dan nagtaong og ukra, gilapuan. Salamat ka Diyos naghatag na nihang manghud. Dahil na, maniha po na talinso. Hindi na ko na sila, tataod. Yapon talinso guys. Kaan sa mi.